Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama og tigapadapod sa mga produktong herbal nga napapatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan, SED Panyawan Garlic Capsule with garlic, banaba and panyawan, SED Cogon Herbal Capsule with cogon grass, banaba and makabuhay, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Luzon, Visayas, Mindanao, usa ka maayong adlaw kaninyong tanan ug welcome sa atong pagpanaguban. Ano na po ning atong hugyawan sa SED Panyawan. Kauban lang gyapon ninyo si ang inyong mga partner sa health nga maghatag og dugang impormasyon kaalam ug kahibalo aron kalang imong lawas malikay nato sa mga balatian. Kini atong hugyawan sa SED Panyawan, no? Kuan niya kaning pinasikaran kini sa atuang mga produktong herbal sa SED Marketing nga napamatud-an kayo nga dunay maayo nga resulta sa atong lawas. Aduna kitay tulo ka mga kapsula igsuon, ang atuang SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, and of course kaning atong SED Cogon Herbal Capsule. Aduna pud kitay milagrosong klase sa haplas nga makatabang gayud sa pagtangtang sa mga pagpanakit nato sa atong kalawasan. Kining atong SED SED Liniment Oil. Ang kaniadtong nailhan nato isip SED Panyawan Liniment, SED Liniment na kini karon. And of course aduna pud kitay mga sabon nga ginama sa SED Marketing nga makatabang alang sa pagpa-is-is, pagpaputi ug usab pagpanindot sa imong panit. Ang ato ang SED Celebrity Soap, ang atong SED Celebrity Beauty Soap, and of course SED Celebrity Kojic Soap. And sama sa nandan, kauban gyapon nato kining atong partner, Sir John. Maayong adlaw kanimo diha. Hello, may adlaw kanimo Sir Rick, no? Sa tanan ng mga tigpaminaw, kumusta ka mo tanan na? Sa atong mga listeners karon nga naglantaw sa atuang hugyawan sa SED Panyawan, ano na pud kining atong portion sa atuang hugyawan nga diin mga bubo kami sa kaalam ug kahibalo kaninyo mahitungod sa mga balatian nga posibleng naangko na nimo, no? And nakay pangutana mao kini tuyog tumong aning atong knowledge power sa hugyawan nga makahubad kami sa mga balatian nga angayan nimong mailhan, no? Karong adlaw Sir John atong paghisgutan kaning ginatawag nga Crohn's disease. Usa kani ka tipo sa inflammatory bowel disease kon IBD. Nagakos kini og pag-swell or pagpanghubag sa mga tissues diha sa ato ang digestive tract. Mao kani ang aduna dayon kitay masinati nga abdominal pain or pagpanakit sa atong mga tiyan, severe diarrhea, fatigue, weight loss and malnutrition. Sir John, hubara kuno kining balatian nga ginatawag nga Crohn's disease nga matud pa nila usa ka inflammatory bowel disease. Kining Crohn's disease, no? Kuan siya tama to moingon nga ganyan, no? Problema ni sa to ang GI tract or kining ato ang digestive system. Ang ato ang gastrointestinal system ang god is made up of kaning mga smooth muscles, no? Ang mga tissues, no? Kung asa ang ato ang immune system, no, gina-atake niya ini nga mga tissues which maka-cause of inflammation, no, nga makahatag og irritability, no, sa ato ang mga sa atong peristalsis, naga-change ang atong peristalsis. Kini mo yung peristalsis kani ato gang padunggan nimo na nagadagadagook ang atong tiyan, di ba? So kana siya no movement na siya sa sulod sa ato ang digestive system which kung once nga ma-inflame ang ato ang GI tract manggod Sir Rick, no, naga-change pod ang peristalsis which ang mahinungdan, no, kung aduna kay Crohn's disease o diagnose ka ana, no, is aduna jud kay episode sa diarrhea, no, grabing ang pagbawas nimo, no, which mahimong later on mahimong very life threatening, no. Mostly lang, no, ang kining Crohn's disease, no, Sir Rick, no, mostly ang mga naigo-ani, no, is kaning mga Caucasians, no, kining nasa mga ang mga Amerika, no, kaning mga Amerikano, mga puti, no. Pero aduna gyud mga porsyento, no, mga Asians, mga Pilipino, no, tungod magud na sa
kini nga sakit handod karon wala ko man pud nato nahibal-an no kung unsa gyud ang katong tukmak gyud nga hinungdan no katong reason. Mostly ang explanation ni ana no sa mga medical books o sa itong mga experts no kining ang atong immune system natay ginatawag na autoimmune, meaning automatic yatong kagulingon no atong kagulingong immune system naga-atake sa ato ang mga lining sa ato ang GI tract, which maka-cause of inflammation o irritation na maka-cause of grabing diarrhea o mga abdominal pain o cramps. Kana siya ang most na presentation sa atong gitawag na Crohn's disease, Sir Rick. Ang Crohn's disease ba, Sir John, muigo po ni sa mga batanon or para lang kini sa mga medyo nanay pangedad nga matud pa nila medyo hinay na ang ato ang GI tract? Kung mag-diagnose ta og Crohn's disease, Sir Rick, no, kaya ni siyang ma-detect earlier before the 30 ages, no. So, kining 30 to 40s, no, late na ganin ni siya. So, pwede nitong mailahan ng aduna tay Crohn's disease within the 20s or bisan the teens, no. Pero mostly ang grabe gyud aning maapektuhan, no, kasagaran sa katong mga effects, no, sa katong inflammation is kining nasa mga around 40s, 50s antod sa itong mga retiring age. Tungod kay syempre hinay na no atong lawas or danatay mga uban pang mga balatian no. Once manggod nga grabe ang bowel movement, grabe ang ato ang pagbawas no. Maka-cause na siya imbalances po dito sa electrolyte, and then syempre mga heart problems, uban pa mood swings, changes ato ang hormones ana no na mga problems sa ang lawas nga which very fatal kung nata sa mga ages nga taas na, so mga around 60s, 70s no, nga dili na dapat na sila irritable dapat ang ilahang bowel movement. Pero tungod sa Crohn's disease no og sa ning sa iyahang mga effects no, sa mga side effects no or katong mga effects niya na uban pa sa lawas, maka-cause ni siya impending death o katong kamatayon. So ana siya, Sir Rick. Pwede ba ning masinati po sa mga kababayan kay matud palagi nila kaning Crohn's disease, posible kini para sa bisag unsa nga gender, apil pagani ang kanang mga kabatanunan may go sab niini. Sir John, kung pananglitan ang usa ka tawo ba makasinati og pagkalibanga nga labaw pa sa tulokado kay balo man kita nga ang pagkalibanga or kaning matawag natong diarrhea, basin manggudog ka nang ma-misinterpret nila ba nga basig gikalibanga lang sila lang hunahuna Crohn's disease na. Ang usa sa mga symptoms nini dugay ni long term nga balatian, matud ba nila nga moabot ng mga pila 7 ka adlaw nga diin na mabati na gyud nimo ang pagkubos gyud mismo sa imong timbang tungod kay gasigi man kag pagawas sa imong hugaw. Tinud kini Sir John, no? Moto ang ganung kaganina, Sir Rick, no, nga ang unang gyud aning timailhan is kining grabe nga pagbawas, so kining bowel movement, no, loose bowel movement. Tungod man gud kay irritable kay ang ato ang GI tract, dili siya maka-absorb no atong taas man sa to mga tinain no morning pag-absorb sa nutrients ug sa water. Tungod kay irritable siya, inflamed siya, gusto niya ipagawas tanan. So mahulog no ang usa ka tawo nagabawas siya more than 5 times a day no. Nya grabe ang iyang kwan. Labaw na kung pagkaon sa og dili dapat ito niya makaon no. Gatas ug uban pa no nga adunay mga ginabawal sa iya. Kana no pag sa magbawas mo gud sa katawo bisan og diarrhea no, Sir Rick, kinahanglan gyud na siya nga tan-awon no bisan pa man og kaupat kalima nga bawas sa kaadlaw tapos luya na ang usa ka tawo no. Kinahanglan gyud na siya nga i-check tungod kay grabe maka-cause na og hypovolemia no, volemic shock, pagbaba sa tubig din na sa itong dugo nga pwedeng ikamatay sa usa ka tawo. So kana siya, Sir Rick, no, kung labaw na pag 7 days, tama itong giingon no nga 7 days, doon na yung mga pagbati na inana no nga ang usa ka tawo nga pag once nga nasa ginabati nga Crohn's disease. Okay. Unsa may maayong tumaron nga produkto sa said marketing, sir, nga makatabang dili lamang sa pag-prevent kundi pati pa sa pag-alim aning matang sa problema. Kana no diya no mosulod tong atong gitawag na said Panyawan plus mangosteen no, kay tungod kay very nice ni siya sa ato ang ginatawag na inflammation o katong
hugong dito sa atong mga inflammatory responses. Balikon ko no, importante ang inflammation sa atong lawas aron nga mahugnan nato no ang kining pagkatag sa kagaw. Apan adunay mga responses manggod tungod the example pas aning parehas nining Crohn's disease no nga inflammation is maka-cause og other changes sa ato ang organs. Dira mo sulod tong phytochemicals o katong mga antioxidant properties no sa mangosteen no o kating antidepressant no sa katong antidepressive na agent sa curcuma longa no kay curcumin nga naa sa duyang dilaw, which makatabang gyud na 100% no, sure gyud ko ana nga matabangan gyud ka din na. Siyempre no, ang Crohn's disease is santod sa di naman gyud ni siya matambalan no, part na ni siya sa ato ang lifestyle. So siyempre maliban dito sa pagkaon ng tarong no, pag check sa tong kagalingon sa tong paghuli no, paghulip sa tubig, sa sobrang tubig na atong gigawas tungod sa loose bowel movement, kinahanglan po nato no tanawon no kining pag-supply o pag-supplement no, paghatag og supplication din sa ato ang mga needs no. Nasabaw na ni sa pagtumar nato sa product sa said marketing kining said plus mangosteen no, said panyawan plus mangosteen nga aron makunhuran nato tong inflammation no sa tong mga tinae sa tong GI tract o siyempre maka-recuperate no, maka-rebuild ang ato ang mga damaged tissues pinagi niini kana Sir Rick. Ug alang usab sa katong mga kigsunan nato adunay mga ginapang panakitagtian kung pananglitan medyo naay paglain kanang gibati nimo for example no, murag either gikalibangan ko or simpleng panuhot lang. Maayo kayo ang paghaplas ato ang milagrosong klase sa haplas ang said liniment oil. Kini mo kung said liniment oil Sir Jan napamatud-an mong dinhi siya nga aduna kini siya halang-halang o usab mainit nga effect nga makatabang alang sa pag-alim sa mga balatian susama pananglitan ning pag-angkon aning pagpanakit sa atong mga tiyan. Pwede sab katong mga kaigsunan po nato nga aduna pay problema sa kalawasan no, pwede mong mosandig sa ato ang said panyawan garlic capsule. Ang kapsula nga adunay gahom sa ahos ug usab sa banaba, and of course kaning atong said Kogon herbal capsule. Mao kani ang klase sa kapsula igsuon nga talagsaon kayo gumikan kay aduna kani gahom sa Kogon grass nga di na pamatud-an kini siya nga maayo nga molimpyo sa ato ang mga internal organs, ilabi na kaning atong urinary system, apil pa kaning atong atay ug usab kaning atong kidneys nga diin posible no kung adunay pagtaas ang ato ang pag-consume kanunay sa sodium, sa mga fatty acids nga maka-produce kini siya o ginatawag nga mga crystals nga diin hinungdan nganong ang usa ka tawo makaangkon sa ginatawag nga mga kidney stones. Maayo kayo ang said Kogon para niana. And of course, sama sa atong topic karon nga Crohn's disease, no, maayo jud kayo gamiton ang ato ang said Panyawan Plus katong adunay gahom sa ginatawag natong mangosteen ug usab sa luyang dilaw gumikan kay pinagi sa mga sangkap ani, maayo jud kayo ang ikatanyag nga kayuhan ini sa atong mga kalawasan. Sir Jan, wala naman kita igong oras ug panahon, murag panahon na usab nga manamilit kita alang sa ato ang tulumanon karon, and of course hinaot unta nga sa kanunay nga naa ka makakat-on kining atong mga viewers and listeners ug bag-o na pod nga mga kahibalo sa panglawas. Sir Jan? Salamat kayo Sir Rick no sa another chance na po nga maka-share sa inyo mga tigpaminaw no mga viewers nato. Padayon pagyapon sila sa pagsubaybay sa itong programa ug sa ato syempre sa pag-like ug share no sa atong page din na no sa Facebook page. Salamat kay Sir Rick. And of course, aside sa atong Facebook, Sir Jan, doon na po kita YouTube channel. Pangitaan lamang ang tuang YouTube channel no nga dunay said marketing. Kung makita na ninyo diha ninyo mabasa o madunggan o makita ang ato ang mga hugyawan nga mga videos nga diin adlaw-adlaw naghatag kitag dugang impormasyon kaalam mo kahibalo aron kining atong lawas magkaangkon sa mas maayo nga pamati, and of course makalikay kita sa mga balatian. Bueno mga igalang igsoon, sama sa naandan at ang ilang gyapon kaning atong tulumanon sa samantak na og samang kanang social media platform nga imong gilantaw karon no. Kay
sure ko nga kanunay nga daghan kag makatunan sa ato ang tulumanon, and kini nga atong tulumanon pinasikaran kini sa mga produktong herbal nga ginama sa SED Marketing, ang atong SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic, ang atong SED Kogon, apil pa ang atong SED Liniment Oil, mga produktong napamatud-ang makatabang sa atong mga kalawasan. Kini si Mr. Panyawan nagaingon kung aduna pa kay mga balatian sandig na karon sa mga produktong herbal nga ginama sa SED Marketing, dahil pagka SED Marketing tatakining magaling. Inyong nabati og nasaksiyan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa SED Marketing, ang knowledge power sa hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa SED Marketing, ang tigama ug tigapod-apod sa SED Marketing products, sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Kogon Herbal Capsule ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kini nga tulumanon aron kadugangan pa ang imong kaybalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.